Publiko gihimangnuan sa daotang epekto sa grabing kainit sa panahon. Gani karong adlaw natala ang labing taas nga temperatura. Ug alang sa dugang weather update ania si Engineer Al Kiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Salamat ug atong sutaon ang pinaka-latest weather update para karong weekend hangtod sa Martes Santo. Sa gihapon wala tay nag-monitor nga daotang panahon gawas ug suod sa Philippine Area of Responsibility. Ang easterlies o hanging sidlakan nga nagikan sa dagat Pasipiko, init o humid nga matang sa hangin, mao gihapoy magpasulabi o moepekto sa Visayas ug Mindanao. O tungod niini ang kinatibuk-ang Visayas makasinati kining ulan o init o ilabihang pag-init o kalimuot nga dunay mga posibilidad nga mga pag-ulan pero panagsara kini kung duna mga daklit o lumalabay sa pipila ka mga lugar ug dili magdugay. Pero mga kapuso, mag-amping ta kay karong adlaw nasukod na to ang pinakataas nga temperatura ning tuiga 33.3 degrees Celsius ug duna kini katumbas nga heat index nga 39 degrees Celsius. So busa likayan nato ang grabing o dugay nga pagbabad pagulad sa init sa adlaw. Para sa kahimtang sa hangin ug kadagatan, ang sentro o kasadpan bahin sa Visayas parayong makasinati og hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ug ang kadagatan hinay ngadto na sa kasarangan ng pagbalod. Sa silangang bahin sa Visayas makasinati og kasarangan nga hangin nga nagikan sa silangan ug ang pagbalod sa kadagatan kasarangan. Dinhi sa Metro Cebu ang punas sa dagat may tabo karong alas 10:49 sa gabi nga may gimove-on nga punto or 0.06 meters. Mutaob kini ugma sa mga alas 5:34 sa kadlawon nga may gitaso nga 0.52 meters. Para ugma ang temperatura dinhi sa Metro Cebu ingon man sa Bohol musaka kini moabot kini 33 degrees Celsius ug dunay minimum temperature nga gipaabot nga 26 degrees Celsius. Sa may Siquijor ug Negros Oriental 26 to 32 degrees Celsius. Sa may silangang bahin sa Visayas, Leyte ug Samar, dunay range of temperature nga moabot og 25 to 32 degrees Celsius. Ug kaning mga sukod sa temperatura nga atong i-forecast, duna kini katumbas nga heat index nga 39 degrees Celsius nga naa na kini masakop sa extreme caution. So busa kinahanglang mag-amping ta mga kapuso, take some precautionary measures para malikayan ang heat stress ngadto na sa pagka-heat stroke. Para sa extended forecast, sa Sunday, taas gyapon ang temperatura, magsukad sa 26 ngadto na sa 33 degrees centigrado ug maba kay tsansa nga dunay mga pagulan. Hinuon sa Lunes, magpabiling taas ang temperatura, pero duna nay mga tsansa nga dunay mga pagulan, daklit o lumalabay sa pipila ka mga lugar tungod kini sa localized thunderstorm. Sa Tuesday mo balik na sa og pag-init ug maayo o posible na kini moabot og 40 degrees Celsius pataas ang heat index. So maglikay tas mga puso sa heat stroke o sa heat stress. Ugma mo silang ang adlaw sa mga alas 5:35 sa buntag. Para sa dugang detalye mahimong bisita sa among official website www.bagong.pagasa.dost.gov.ph o mag-log-on sa mga social media accounts sa Pag-asa. Mao kadto ang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Nagikan diri sa Botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Salamat. Safe weekend mga kapuso.